presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kinigihapon ng inyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad. Magiguban kaninyo o mangumusta kaninyong tanan. O sa tarang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa Seed Marketing Incorporated. Sama sa Panyawan Liniment Oil, Seed Panyawan Coffee Mix, Seed Celebrity Kojic Soap, Seed Celebrity Beauty Soap o sa Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa Seed Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babay nga nagpatago lang sa ngan nga Line. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Line. Kini akong problema, bahin ni sa among yuta ba nga mo'y naingnan nga no nga naguba ang among relasyon nga managsuon. O kinyag yung masabtan para masabtan gininyo, ing anion ko ani sa pagsugod ang tanan. I who have nothing. I love you. I love you. Kasaba sa aning kulira. Dias natin yung si Juan ay kita ni mo, probida ni mo. Naabot naman di ning akong parcel. Parcel mo ay nabot ha, probida. Halaw, para ba ko'y kwarta? Dong! Oh! Dong, asa mang nag-deliver? Tuwan na oy. Ha? Hindi akong parcel. Dadi ano? Sa pinagbayad? Ako lang ibayaran. 300 kapin raman eh. Oy, ko sweet. Salamat. Sweet. Ah. O sa man mong gi-order? Ay, dabra, gwit. Sus, sabi na ko kunsa ni. Barara di ay. Unsay brara di ay? Naibaw kag unsa di ka importante? Bawo ni dipinsa para dili kanang dili mo itum sa init sa adlaw nga akong dughan. Ay, sus. Di mo na kinahanglan oy. Say dili. Di na kinahanglan. Kaya puti naman nadaan mo dughan. Og puti, di lang di ay magbra. Ikaw, lagom naman ang itlog. Ano mag-bray pa man sad ka? Probida. Mursbak ginayin kayo. Ang, unsa di gusto nimo? Ikaw lang magsigig tira? Ay, di lang na ito na eh. Ahak ba ng istorya? Ikaw ray nanguna diha. Ay, pagbuat. Doon ako bayari mo partil na. Ay kabalaka, ilisan ko na imong gibayad. Hello, ay, morta bataan eh. Ikaw ray murag bata diha. Sa mag-away no, sambutang ko ikorta. Mauna. Dali, mag-away na. Dong. Shh, kano di ay? Unsay problema oy? Kau dahil din yung mga tiyas bahay. Ningil. Nya? May ganin, dapat ako kanyo. Karoon lang ko nang tapos mo hatag. Nya ni sugot. Sugot taon. Sugot ang budlot sa king simos tig iyasan. Good. Unsa ka dahil no? Manguli lang ta dito sinuha ba? Dito lang ta si mong mama. Kaya og adto ta sa Amos Leyte, ay layo mo kay to. Nga, adto lang ta sa inyong probinsya. Ito, may yuta dito. Ato tunggamon. Kasi balhin po na mo. Ba, ato lang dito hinahinayag tukod po dito di eh. Wa pa ganit tumabalhin. Ay, di ba ingon, mantawag mong magawa nga si Noy Bincio nga mabalhin na mo? Mabalhin na to, magbahin na mo ato ba? Para magamit ninyo ang inyong yuta sa gusa. Ambo to kag unsay update ato Ay, sige lang. Ay kabalaka karong Sabado mangulit ta didto. Magsusit tag unsay update og nabuak-buak na ba? Sige. Nangin ko daan sa akong gitrabahoan. Karon Sabado ha?
Tungod sa among kalisod, nagsabot mi sa akong bana nga manguli mi sa probinsya kay among susihon didto kung unsa nay lakaw sa yuta ba kay giplanuhan namang gud to namong managsuon nga amo nang bahinon para magamit namo kay wa naman ang among mga ginikanan. Unya to? Uy, ni aman lagay mo lini. Oh manang, si Manoy Binsyo? Tuwa sa trabaho. Nasa lagi panday dito. Ah, mao ba? Bitoy! Apasa si Papa ni mo. Ingna nga na sila si tiya ni mo. Mayong paglinaw sa Day, Lex bantay ka. Pino. Taon sa man? Ngilaan, nausab na si magguwang na ni mo, day. Bayaw. Di ba? Asag gina siya, uy. Huwato na to si Manoy. Mao ba? Asam ta ni. Ay, kuan na lang adto ta sa bahay sa akong amiga. Silingan naman na mo din eh. Adto na sa ta dito sa ila. Tana, dali. Karon pagkus batasan sa aning asawa ni Manoy din siya da, probeda. Sa una, murag maayo kay dag ulo-ulo ni mo. Karon happy man di mo taga. Sagdi lang, uy. Human sa ko'y labot, anak niya, gwit. Ay kumpiyansa. Atara, data si mga. Karon pa na ko nabantayan ang kinaiya sa akong bayaw nga babay, murag lahi na, murag na usab ba. Kay kani adto may man kay na siya namo, pero karon ako nabantayan nga murag taphaw na magagtinagdan. Unya, Ay, Lini Robredo! saba dia bayot uy. Ang Lini Robredo naman. Mas, oy, wala ka masaag, ma. Wag yun, Mads. Kasama ni kauban ni mo. Ay kinsa pa akong bana uy. Oh, si Mr. Pogi. Saba dia uy, take na na ha. Og ang nag-take ana ni as imong atubangan. Nahibaw ko, oy, siya biya nga. Hindi ka siya mag-dog-job, oy. Kining yuts, paisambaya sa mitinis inyo bi. Ha? Nano good? Ha? Sa mga adiling mo pag-unsang, ha? Nguta na lang ko. Ngano ari man mos may ba ang bayad sa imong igsuon? Basig malain sila. Di sila malain uy, mas kami pa ang nalain. Tingan? Ano good? Ambot? Nausap man si Manang Patring? Oy, karon pa di ay ka? Wa man na siya mausab, oy. Mamagyapon na yung batasan. Karon lang ka nakadiskubre. Mao ba? Sustay, siya mo gitawag din sa amo og Star for All Season. Ha? Oo. Kay bisag unsang season, siya ra gihapon mao'y sikat. Kay siya ra libakon ni Maria. Alam, mao ba? Nindot magbatasan. Ha? Nindot ispuspos. Rabya, uy. Kaya mong nagkita, no? Di pa na mao. Really? Bantay, ha? Dili lang kay bantay, kundi dili panit eh. Mayo gani na nimo. Kana, dunay na ibuti pasabot ko magminayo nimo, pakitag minayo. Sa may buti pa sa buwit, ha, bayot? Basta mag-ayo-ayo gani na nimo, no? Kana dunay umaabot nga dili maayo. Oh, mauna. Kana kay nang ayo-ayo sa nimo na madunang ganito tawo lang niya. Abi nimo dagang naglagot ana niya din tungod ana iyang batasan. Kung dili pa lagi tungod imong maguwang na si Manoy Binsyo, ang putang! Gisog na siya dinas ila. Mao ba? Oo, ni tinuod. Sa mislini ay anhil tingali mo tog. May pag-episode lang ko na. Nato. Ako asawa. Nato. Ah. Uy. Ay, nay. Nato, asa mo din eh? Na siguro so day. May duaw pa to sa iyang amiga taon. O, unsa man? Dili man mong bisita na mo? Bisita? Di naman mo mabisita mo. Di man si Nanoy, dito naman si inyo ganina. Si Manang Patring, magod, murag may among nabtan dito. Nya, pero murag wa mi padayon na. Adi meron lang mi din eh. Usi, wa pa doon la. Wa pa dayon na. Kamu, wa mo pa dayon na ni Patring sa bagay? Wa lagi na biyaan na gani mi. Buang mo babayhan na. Oh, ato mo sa bayan, ha? Ato taman iod to. Magpaabot ko ninyo dito. Bahala, masuko ka na eh. May nang mahibaw sa mga binsyo. Bahala, masuko kayo lawa. Sige, yut ha. Adon sa dako akong bana. Naunsam sa tuntawhanang waman musud. Uy. Uy, ari nga taman ni hapon, ha? Sige lang, yuts. Bahalag dili may padayonon dito. Basta maklaro na mo ang among tuyo dinhi. Dong, okay na ka dinhi? Okay, Roman. Ay, dinhi dito sa Manoy ni mo binsyo eh.
Ang kitaan mo ko nga barug-barug ni, dool ko. Unya? Muntahan na siya, anong kung tungo at malaw dito? Para magani itong naubos. Unya, wala ni mo pasabta. Pasabot na ko, tahagawa na ko pasabta. Ako sige ingnan nga dito na tas ila, pero tapos yun na siyang asawa, gibiyaan lang galita. Maupaw niyo sa mayang sulti. Aba, silang masuko si anak ko sa katuyang asawa. Basta misulti lang kong tarong, misulti ko tinuod. Ay, unya, unsa man, mo adutas ila ron? Ikaw, naam kay Toyo. Na, saan mo na to paghuman sa atong Toyo, og di tama to sila. Oh, sige ta na. Paadutas ilang manoy. Unsay wa pa dayon na. Wa kuno nimo sila padayon na. Di haros nas gawas. Ay, dili. Milakaw maguko kay akong gitawag si Bitoy. Kay akong gisugo pagpaapas nimo. Kay ni ang imong manghod. Unya, kay nasangit man ko dito sa ilang Frida. Nalimot ko nga naa di ay sila. Wa di nimo sila pasud lang daan, ha? Aron makapahuway sila? Una ka mulakaw? Ay, may balik gani ko kay ako sila pasudlon. Pero pagbalik na ako, ano man sila? Nagtisapay mi ako pasudlon, nga wa naman ko kay bawag asa sila, be. Paglungag dito, be. Daghan na dito paglungag, yan nila manihapon. Napag may bahaw diha. Tekan pa man na. Pagpalit itong sudan, litson manok. So, lechon manok ba, oy? Wala pa may istang pinirito diha. Nasa'y inanunan. Sa pa may problema. Mga daot na daw dili na to na kanun. Makaskas na gutas kwarta. Ha? Ambuti mo, eh. Oh, asa man ka? Hoy! Binsyo, hoy! Binsyo! Tanawa, imo siguro nung magawang ako. Hala, asa man na siya? Ay, nagkakita na siya nato, ay. Manoy! Oh, saan naman mo? Nabicho. Ato na miss inyo. Asa di ka, asa ka? Kuhan ganing ato tas usa na to ka igsuon kay akong gitiksan wa pa man mo reply. Di ba? Niya asa man ta mag-meeting, Manoy? Ato na lang to sa ilang isko. Ato ta mag-meeting dito bahin sa tuyo. Naakaroon si Kuya Isko, Manoy. Wa sa dito. Tuwag yun siya diha. Ha? Naaro sa ila, ha? Maunang, kanang baya ba? Kanang payag sa ubos. Na ba ka na? Oh, kana? Nagtatan mo, lugsuntan. Oy, dali ni. Ano yung video? Kamu, mag-good ni. Kami tao ni Kuya. Ay, pastilan. Ako naman ning mga brother o sister. Dali mo, sayon mo, dayon mo. Mga pobre na sa taranam, pinobre ta. Dali mo, Manoy! Dali! Manoy, ni alagi mi kay mangumusta lagi mi atong imong giingon ba nga ato nang bahinon kining yuta sa atong ginikanan kay para magamit na to ba kay tan-aw na ko murag wa man gid magamit uy sayang kaayo wa sa tamni way mga kahoy sama sa lubi baron saging ba wa cute mao nga ato na nang bahinon para kung kinsay gusto nga ibaligya ang ilang bahin mabaligya na. Ako, di man ako gusto nga ibaligya ang akong bahin kay may among sabot pud sa akong bana nga among tukuran, kanang among tukuran ba among tamnan. Among tukuran og bahay nya tamnan at the same time. Wa may problema kay inyo haman ang bahin. Dili ko mo hilabot anak kung sauna ninyo. Inya man na. So, angay lang nga kamugir mo magbuot, dili ba? Ang ako na ibaligya, Manoy. Kinanglan, man tawag kong kwarta, Manoy. Sige, way magbuot nimo pero sa pagkakaroon, gilihok pa man ang mga papilis, ana. Unsa gani, pabuak-buak man ni nato. So, huwat-huwat ang nata. Unya, agan pa man lagi ni gastoon, so magsabot-sabot, tas bayran na ani. Kay pareha sa mga taon-taon nagkalisod. Di ba naghatag naman may kwarta para anak Manoy? Oo, pero saon taman, kuwangon man yun na, mauna nga, mga ko niyong usab para matiwas na to. Kay, di man madaw, ako rin mo gasto aning usab. Pero nahibaw man ko nga na kay kwarta Manoy, mahimo nga ididak lang unya inig hali na sa yuta ba? Maglisod ta na day kay dili na ito ng yuta atong ibaligya. Ang kanaraman kang inyo. Manoy, kinsa gyud ay galihok aning mga papeles aning yuta nato? Ang sa pagkakaroon, si Patrin lang unay akong gipalakawana kay ako, busy mo ko trabaho.
Mao nga gilihok na ni Patring. Mao nga kuha lagi sa budget. Dili man mahimo og maglakaw-lakaw lang sa Patring. Sakay mo yun na. Gutomon, amukaon mo yun na. Mao nga ato lang po na anong pali atong mahatag. Ay, Ginoo ko in taon manoy. Ano day? May problema? Si Patring day bahala na. Isalag lang na ito ni Patring. Na, patay. Mao ni among problema kay karon pa mi kahibaw nga si Manang Patring di ay maoy iyang gipalihok. Unya daghan na ra ba kong nahibaw-an bahin anang asawa sa akong maguwang. May pagkakurap ba? Mura kog nawagta nga gana pero nakagasto naman gud mi gud. Unsaon ni namo? Lisod man sad og kamiray mo lihok. Dili man sabi ka lugar. Unsay mo buhaton ani? Gusto man gud namo nga dili si Manang Patring mo imolihok kay sigurado gyud matutyo ni. Unsa man og kamo ang pasultihon? Lenny. Thank you kayo mga kamama sa inyong padayong magpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Permi ang mga bata. Unya para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Unya palit mo sa Diamond Yema o BM Special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Mao, lain lagi ito yung Lami. Lami! O sa tanan na ito mga bata, kinainom kita, kadabuntag inom kita doon PPW, padung tayo eskwelahan. Ati Pres! Okay, ang sendo dato karong adlaw, Julian. Si Andeli na Ati Pres. Kinsa to? Leni. Late. Oh, ang problema aning Leni Ati Pres, kay tungod lang yatong yuta in Las Provincia, lison mga tao na siyudad, mga tong ni Antol sa Las Provincia day, ni Ana Yambana. Kaya namin yung yuta itong bahay nonon. Pag-abot Las Provincia Ati Pres, di naman kayo mutagad ang bana siyang asawa siyang baguwa. Ano man? Murig kay maud ay siya ay gipalihok sa yuta nga kuan katong ilahang kabilin. O bahinunon. Palihok para malay mahalin ko no ba nya kaning may namay na balita oy kurap ra ba kinang kurap ka ng asawa sa ibong baguwang. Nya kinahanglan gyud na nimo lihokon gyud nya. Ingon siya, manoy, ang ako bang bahinunon manoy ba? Gusto na ko nga ako siya, ay lang kabala ka day, itugyalin na to tadang sa imuhang maguwang. Katong, kinsay pa nga na to yung asawa. Katong naglihok. Oh, katong naglihok. Patring, si Patring. Patring ba ito ba? Patring. Si Patring, maoy kuan. Galihok aning kuan. Saon man nila taon? Kuyawan lang bitaw. Daghan ra ba kuno resulti niya nga kuyaw niya murag padung naman sa way klaro taon ning ila. Terus mo ni ko problema kay karon kami kay Baomi nga si nang Patring di ay mao iyang gipalihok. Unya daghan ra ba kayong nahibaw-an bahin sa asawa sa kumagawa nga may pagkakurap. Wa pa hibawi gi prenda o baligya no. Mo lagi. Kurap. Oh. Ilan ang si tawagan ng murag i-subdivide nila man nagsuon. Oh, nya gatong usa Ati Pres. Katong usa niya kabukoy siya. Ako naman na ibaligya dai kuan nya. Murag ang nakapalit ang iyar sa isuon kay kuan man gibaniyor sang Patring. Adi di si wala na basta gibayran siya. Ang katong usa pero kani iya murag way klaro murag islaban siya. Ay. Oh. Tingalig nahalin na ng tanan. Na prayer gud atong ako Ati Pres nga ang iyang yuta nga bahin-bahin nun niya namatay naman iyang mama Ati Pres. So nasakit ang ginikanan nila ang katong yuta nga kabilin siyang mama gibaligya mo gigasto siyang ginikanan nga wa kay bawo iyang mga anak. No man na nakaapan. Ang nabalakan sa niyang Goliath kay kaning iyang magguwang karon mangayo magamot-amot kay para gasto amot-amot nga ilisan ko na ni kahalin. Ni kahalin. Oh nya ang tuno man gud nga ay kabalaka kay Patring kay mula kawana. Patring kay muliyo ka na tanan. Oh ana ba niya? Ayawan sila. Saon ko nun la. Day, Len, kami day, dili man taon may mga abogado diri day kung sa'y himo ni mo, namo, anang imo ang problema, iduol lang attorney. Bitaw. Iduol ng law office day. Kana, attorney gud ana. Iduol ng law office. Di ba, maduol kang attorney Rufil, okay, daghan kay tabangan sa attorney Rufil. Oo, niya, kuan Pero buyag Goliath. sa taon, magmapayda tampos. Unya kuan Goliath pananglitan og paras na hitabo man na ako inig sinukuray po ana klarohon po ang kanang sa assessor's office ngon ana ay sa kanako Ay di problema sinukura problema hain nang yuta aron. Mao na
Atong ipambitan Napababuhi pa ba? ato paambitan dire Di, pabiti, ma'am. Jeremias 29 versikulo 11. Ano, ma'am? Sa Old Testament ay sa kini din pag-ingon nato Old Testament, New Testament. Nag-andam di ko nung nag-ballpen to nakailan ako gapos din Torres pangalan og diba? Ma'am Ninette Wigan. Ma'am Ninette, butang di mo diyan. Gikan sila sa Germany kay German man na yung bana. Ya maminaw dito sa kalos ato ang drama. Mag-andam jag ballpen og papel kay isuwat asa nga verse. Murag si Father Josue kadun na ba mga kanunay gyud sa sunod na to kay dito taon natin pres ang gi balhinan taon isla wa gyud kuno tawo. Isla? Unsa man isla? Sa isla sige pagadian. Isla ni gikuan di ay. Wala sa Jusisan sa pagadian pero naa siya na sign sa isla. Unsa May kura paroko say kura Layo lagi. Usa may sakit ni taon. Bangka kuno ba? Magbangka kuno sila dito. Ya dagang Na mao na nga mag streaming na siya. Dagang tao. Tinyo daghan siguro dako siguro na sila ati pres. Unsa wa ibot ako singan sa isla lan? Wa lagi kalimot kog pangutanad. Sambuanga ug sa Si Father San Obon, mayo kaya naras ko Compostela, ma'am. sakop sa Sambuanga ng isla ha dili sa padung sa Marawi. Ay Marawi ka ng tawi-tawi. Abot lang ka, wata kay pagadian man, ma'am. Muslim na diha no. Ang sa tawi-tawi aton mahulo-sulo. Mo to dito. Ato ipaambit. Karon. Jeremias 29 versikulo 11. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon, inay maalaot ug paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. So tawag lang ta niya kuan kardo singa na. Hindi si Lini. Ha? Lini. Karang nagpatambag? Hindi Lini. Tawag lang ta jud sa Ginoo anay Lini no kay mao may pung niya. Laing paambit ako sa Old Testament gihapon na diri sa kanang na ang Levitico 25 versikulo 23 sa Old Testament gihapon kini. Aray. Kinahanglan nga dili ibaligya ang yuta sa paagi nga kini mapanag-iya sa nakapalit ni ini hangtod sa hangtod. Kay ako ang tag-iya sa yuta. Kani ang Ginoo mo nagsultian Ginoo bitaw. Mga langyaw lamang kamo nga nagpuyo sa akong yuta. May pong. May pong niya. Kani dili gini sa moy buto sa bot at press nga ayog palit nga permanente sa ato pa atong aswaton atong bahay. Ang buto sa butan ni ate press kay nga sa mga langyaw lamang kamo ako mito gisuta. Ang buto sa butan ni ug imo ni itinamban nga dili man ato madaas minteryo bisag usa pa kadako atong yuta. Mo ni ingon nga dili mapermanente. Kay og sa imong kakaliwatan ibili nimo. Sila pud niya mulakaw ibili man pud nila. Dili gud mapermanente kay mao lagi siya sa taas siya may tag-iya. Muna nga, dahil ini, tawag lang dito, ampo lang, unya ka nang naang ngalamdagan sa lahikapon sila, unya ang pagbahin, unya pag-subdivide ka ng kanang gitawag og partition, mamatingali na nga, ma-equal. Ma-equal, dili kay na ay mabintaha. Okay. Di ba? No? Kay pariha atong maligya yuta ba? Dako kay ang yuta, yabay na sa yuta. Ingon ay nakapalit. Nya, saan na akong bay na, di ako manang gipalit yuta, saan na ako sa, di wag kay ako, nagpuyo man ko diha. Nya to, saan man ako nga, ako manang palit man yung yuta siya, ikaw na ba, kung bahala na ka, basta ka na ako. Kung bay na rin. unsa? Patagaw. Bahala na ko sa nakapalit. Bahala ikay nakapalit, basta akong bay, ana na diha. Unya pa mo ang siya, di uy. Laro na diha. Pakloy yun natin, pres. Mao na nga, idool lang na, dahil ini, idool na kuan dahil. Kung ari ka sa legal matters, ari ka sa abogado dahil ini, katong sa biblical, man naman ta mag-aso. Man naman ta mag-aso yan to. Apan, mubalik ng tiba, no? Tiban, nakuyota na yung sartaang. Pero, ate pres, kung kitsa, patabang lang mga attorney. Di ba si attorney Buen Alguno? Oo. Anak lang mo din ha? Unya, dahil ini, pananglitan man gani o kanang mahasulan yung ka, no? Sa ako lang gingon, ampo lang kita kay og imo dun ilingi isa na kanang gitawag og reality.
Moingon ra ba dayon? Sa abok kagikan, sa abok pauli. Mao na. Wag gyud ba da? Bisag usap ka Tinood na ko'y mong yuta. Tinood na. Ha? Oo. May man tong ako ang nakita Goliath. Ha? Kay, Kay, kaya sa man, bam. mamat ako nakita nga, dako, mo gamay, mo dako. Dito sa pauli gapos gamay. Ikaw pa madaoy! Salamat mo na nga dito lumadon. Kaya ko ang pasultihon.